Ikuha kayong baon. Das Lexis, bye. Wa na lagi. Bakasyon, mataas-taas. Nanay. Amin ni nanay. Uy. Salamat kini uli kay Lexi. Gold yung mata. Uyag. Uy, itin Kisa may ning ko anay. Meeting. Ali. itin kini ay dude. Ni mamitiri dai di ka mamin. Uy, gini harap ako yung kay kuha na tikuwas ang tambaw. Uy, ika na tikuwas ang tambaw. Kaya ko ba? May arang mo ta. Pangag na. Ha? Pangag na. Ha? Uy! Agi ka no? Yari. Sama na sakto. Para gimong ipod ma para si mama. Ana po dito nagpikas ni. Hindi sa kasi ini to. Dugay dai ron mga manay. Wah, lagi ka gagmay man yan ang Gagmay. gagmay. Ag puli habi kay Di dakto sama lagi. nga kuhan, ket doktor dito. Gi-admit nas manang. Di sama statement ka. Wano ko nung gipadugay-dugay pa. O, dito ket doktor. Nagpatik si man ka sa nakatid mo sa tagbero be. Mama Julie. Dai ko na ang sisirili. Ha? Nakasayo sa teres provincial. Tiri. O, si teres si kuhan. Ang na may Julie. likod daan. Julie. Zaman sa istorya. Ang nga nagpagato diyan si ano. Wa da ura mi nakita. Di pwede Julie dadto bawal. Yes, da oras mo. Hello guys! Madung adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa mang channel. I like to vlog. So karong adlaw guys, Danas Lexis. Yes, Lexis kuan. Nasa naman ning Yes, Lexis bye guys. Ang kuha dito Tagbilaran City. Kay dato ko sa Tagbilaran wa damhang naabot kog Tagbilaran ganihang kadlawon kay si manang na ospital. Nga uban ang giubanan ganiha dito provincial hospital to admit na si Inday Herlin may nagbantay. Lugudang manang nagsukar ba? Ganiha. Alas 8 ha? Mas magduga. Alam ko na kantang sa isang Bawa pala dugo. Ging na doktor nga no kunong karon pa ning adto nga nagarabi na. Nabon po ini magkapag-obserbahan ra. Kay musakit pag adto mapaingad to Mama, ila basta indigene. Ano naman adaw atog grabe na. Hindi day batang arat daw. na mga balik santos Tagbilaran. Excited man kabi nga magtrabaho man ko bi. Kada Mas mamatay. gabi ira man ta magkauban. Asa ni mo? Sisa, Iba na bing. kasa kong trabaho? Masugod. Kas workers day. Kuan. Anos? Kami beda sa kamarto. 20. Kasi banda ko kami be. Sabot mo. Ang chat ko. Yan sa sisa. Not reply. Busy. Agi, ibasa na. Pagbuwad day. Kung subuko sila may nabilin ganito miss ko. Uwi ko sa ambulansya. Kusagas ba na First time nagsakay ka ambulansya. Kabigso ka. Kamulong dua. Og driver. Ang katungar siya. Ada dia na si Uban. Dan driver ang pamahaw. Ang driver kay Dilig, si Dilig man na bakong kam. Ay, si Kuan. Ang ganda Banang bayat. Ah, bukan si. Jawad anay mo kwintas ha. Ang kompetasan ni. Malagi mo ngayon, masusuong mo na. Hindi, abay, kamusta man ka dito sa Maribuhok, mapangag man ka. Gimingaw ko nun naman sa kaya Jai-Jai, kaya pag abot ko nung kaya Jai-Jai, wak kuno ka, nangita ko nun mo, tigingnan ko nung maduli nga. Tuag, ipasakay na sa series. Ita ko nung Jai-Jai, Naita ko nung sa kaya Jai-Jai, gibna nga sa mga maduli. Nagtago-taguan din mo gabi, ibe. Ha? Nagtago din mo gabi, ibe. Hindi. Aliyan mo tawag, alam na kamao. Tago Na, naditiglugo siyang kanding kay pila makakaadlaw dani. Ha? Heidi. Ikaw may maglugway. Hindi. Tabag di nga na anak Mati ka. naman ako ang kay. Matik na na. Ilang kos tising ka doon po undan ako. Giguba na po. Ako yung kuha, siyin ba ito yung pangkuha mga kahoy masukan yung si Mang Tigbas. Ano anak tanan? Agsira siguro. Kung ilan lang ko ang atupsin, kung ilan ako, pwede diya ka magatapatop sa kongresimento man. Tapatupan parang Me? landing. Obsessed with you? Ma, Yes. ma, kato Sige, daras- daras lang tapos. majulin mo. Kaduray, panan. Bayan. Duray. Lakawan hamon lugway.
Dugay din ang mama na assembly na yan. Kamar 5 po na siguro. Muhog ka. Neday! Mga padugay, mga padibot Kamusta sugod. eskwela be? Tama ka na sa. Kamusta imong daddy? Ang tawag yung mga dati. Ngaway kan ho. Ang tawag. Hindi ko. Naku na. Ayos kayo. Kutsara na. Ayaw ko na. Ay, balibos iro. Hoy! Hugasi siya na. Hugasi. Ay, balibos iro. Ang balibo kong sini. Ugma ako magumba. Ang labo niya lubi. Tagang mga panakit, hindi pang palit, hain man. Naman man. Siguro na nalibisa ka niya. Yung siya gisa. Pag isang utan sa sari. Subasa sa tao ko. Ya, tao. Nah, ini nungan muna ang tulambiri ng tumis na. Oo. Lagi, puta-putod ba nga ba dako man? Sango pa isda. Naku, yung palit, busy doon na sanina be. Naman yung babi. Sa taas. Hindi naman pang bata. Kaya pang bata. Sa taas. Dapat sa anado ng samput, nga ang ganay ra ba? Bukas ng tanta ng produk. Nagmakad sa liliham silong, dali na sing anay na. Ang sawag dito, kuhan ko sa diba? Bukas na mga tulong matulog na ng anay na muli. Kaya nang anay sila ang silong. Saan man na. Sige ka, nakita nung na. Ako tundo ka iring ng layas. Nganong niabot pag-iring das ilam na. Uy, ano, nakabuhi mo gabi eh. Dan ang nuod bidang muntag, dan sala, dan inahan, dan gina nang nangilakap. Basta ko tubig sa rip be. Nanuksot mag puting Tubig sa rip be. may nakauli na ako. Balihog. Kasi musot. Dali, nabi, kagitot anak ko. Dan nili, ako, tabi pa akman ko. Tubig sa rip. Rip na. Kung nagamay nga siglaman. Kato! Ubos, kana. Thank you very much. Di pwede kay Bugnaw. Sibog diha. Gitagas init. Abri sa gripo. Abri sa... Amrita! Paggabi. Be! Pastilan, Janice Berlinda. Yak, glata naman na. Iwatan sa sari. Para away. Kulot. Tiwas akong kaan. Dan! Hi guys, dede ko sa kalsada guys, nahuman akong ilis na. Adyo mo katingas ang naw kay na murag-murag. Naggugwapa ko bari kay make up ko, nag-practice ko make up guys na mauba kani. Kay naman ko yung mga make up dato sayang og di magamit. Madyo nang mag-make up takap sig makita tag sindu tag apam. Dako dari sa kalsada guys kay kuan. Magmukbang kog mangga tulor pud kabuok ni hang mukbang ang kanon. Kanang mangga bitong Bisaya guys dabong gitagaan ko dari sa mong silingan. Lami mo gud ka og mangga magpapiti-piti dani kuan labugwa ta madaga. Hindi na kumuka og mangga og kanang nadaga kay kuan. Magsakit na hang bilatian. Dargang mangga dia. Grabe init gyapon basag magpadung na alas 5. Tas liksi dato nagduwa silang alyana. Magpakpak sa ako guys sa mangga. Pakitira mo nagmapanita na. Diara guys, na man na nahagpanit, tulor ni kabuok na nadag na noon naahat na kay dugay-dugay naman po ni U-box na nasud sa motor kay nakalimot ko karon ko nakahuna-huna. Diya mga anta guys. Anja karon dayong nagsaba-saba kuan dayron assembly meeting tuwas ati alin ning atin. Dapat duha ka buok. Manunaway na katong atong. Sinanay kay napakag kuting. Diya ako magkaan-kaan sa kudari samtang upas ti reverse ito ang edit.
Alang asluma. Ano ko? Lain na jug presko og di kay kuan. Aslum. Nagwapa lagi kuron. Si Manang day na-admit na. Hindi kistrusan na. Mapagkuhanig ang sa ikwas doktor. Ginoo ko. Alas luma. Ako na ramen ng uban ganiha kay luoy mapag sa kay ubulan siya gway uban. Ya, panggastika sa gidahang PhilHealth. Luoy pag ilalim ning masakit ta, luoy pag magbiyahig si jarang usa sakay sa ubulan siya. Nung nag-iba na naman na ho. Diyan ning uli ko kay na mahliksi. Ay, atig ang forma guys, hanotoy. Hindi rin kong katawa. Anta na giring. Hoy, panda, mura nakagnaog iro. Unik na dito. Nakal. Bye guys. Kayo mag-edit sa ako. Dugay ra bag signal dari mag-upload. Atang ina pod sa ang sunod nga vlog guys. Kaya na koy lutuon ug mapuhon. Bye guys. Amping mong tanan. God bless. Bye.